Nimando si Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia sa kapulisan nga dublehon pa ang pagbantay sa dakbayan ning panahon sa Pasko. Ilabi na panahon unya sa Misa de Gallo. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? May lahos-lahos na ni, karon na Christmas season hangtod na sa Sinulog 2025 celebration ang pagsiguro sa lokal gamhanan sa Dagman Sugbo sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw kini ang direktiba sa mayor ngadto sa Cebu City Police Office. Buot masiguro sa mayor nga way daotang mahitabo sa makalihukan niining panahon sa Pasko. Gustong patutukan nini ang kasaulugan sa Misa de Gallo nga sugdan sa sunod semana. Subay nini ni Mando si Garcia nga dublihon ang police visibility sa madapit nga dagsaan sa mga tao. Gikinakdang makigtigom ang mayor sa kadakuan sa Cebu City Police Office. Lahos-lahos na sa Pasko ngadto na sa sinulog ang security preparation sa Cebu City. Sa iyon nini, gipadayag sa liderato sa Cebu City Police Office nga andam na ang kapulisan. Gani gipaubos na sa heightened alert ang buhatan o wa na tugutan nga maka-leave of absence niining panahon na. Giklaro nila nga bisan og way hulga nga nadawat apan gipaniguros kapulisan nga mapatuman ang kahapsay ug kalinaw pinaagi usab sa pag-abag sa mga force multipliers ug sa community. Sa kapulisan, nag-request na sila og additional gasoline for their vehicles which I have granted. So I've been very consistent with our visibility in public places. May usa sa mga pahimangno karon sa atong mga otoridad ngadto sa katawhan nga magmatngon aron dili mabiktima sa mga kiriwan og kamot nga posible mo siaw nining panahon sa Pasko ug sa sinulog. Sa pikas bahin may giklaro usab sa mayor sa syudad nga kadtong gustong manaygon sa dakbayan libre ra kini basta mga ilag permit ngadto sa BPLO niyang permit walay bayad. In fact, doon na daghan kuno ang naisuhan og permit nga manaygon diri sa Cebu City. May Daghang salamat, Alan Domingo.